Hoy, asa man ka? Bilin na ka, ayaw pagkuban-uban. Ay, galasgaw man ang tawanan eh. Galasgaw ka ang guwaw na kagano na abot ang ka diri ay. Besh, mayantag may mga laki nga maabot diri ako eh. Gani, Besh, no. Ani uy, abi na ko dagag baby voice diri ako eh. Paabot lang gud ta, Besh, nara kay maagi ron. Yawa diri sa ipak pre. Ay, wala may chika diri pre. Uy. Chika pre oh. Chika diri pre. Ano na ka? Nag-abot na duha ka palakiro. Piti kay chika, pre. Amis kay teleskopik, pre, oh. Ay miga. Taga-asa na mo, Mika. Ah, sa kadagdag lalaki ka na mo, pwede maabot. Kani pang isa, maglatis na mo. Taga diri ragot sa tagom. Kinsa day mo, hasulan yun do oy. Pre, palitahan ang duha ka babae eh. Sas, wala balita sa ko, pre. Ako na jamming, ana, pre. Anak ko'y aktor og. Uy, murag gidiskarteanan lang ng duha ka babae ba? Karon lang mo. Ako na si Jinjan, no? Ako na si George Day. Ang nakamot oh. Mga saag na po lagi mong duha diri. Naanak ko ning pasto diri ba? Na, adyo mo patunto ning duha. Pre, naanak po si pasto diri pre oh. Kabulabo kay kaya sa mga tirada, no? Musta man na inyong ganyan ha? Yaw-yaw da? Unsa na buka diri pastor? Sinasa may mga agto ba? Mo agto jud ka diri ah. Na, ano bang pastor na dako kulo? Piling limpyo. Lain po, dato ko diri kay magwalik ko. Pero kamong duha, anong naglaglag mo diri? Kamong duha ba murag amoy balak kaning duha ka babae ba? Ay, namigbuti na, pastor. Ulit tao man, me. Ikaw ba hugaw kay kagunahon-na ba? Suito ko ninyo kay silingan na tag barangay. Nya, bad record kay mo dito. Agna ko palagi, di jud masaligan ni mga tawanan ni. Pitaw, Besh. Tiga, ay pag manguyog na lang mo sa kwan duha kaysa maminaw mo ning duha na umni. Klaro ni tara. Tara. Tara, pre, oh. Iguyod na po sa pastor. Asan po kanya na dalon? Mga ganinon. Magdaot pa sa tuwa para makakuha ng mga tsika. Bakit? Pura po limpyo. Kinipiti, giniron. Sige, ko mong duha ba? Tara, kay mamawon ta sa gawas. Kay kung wala ta magikuha, binuangan na mo itong duha, eh. Palitan ako ni Be. Ha? Abot as pastor ha? Saag po ba? Boss, ipak na ni boss. Ah, i-part na ni. Ihunog ko sa naay tsika. Hey! Matik na, boss. Si pastor naman ay nakadala sa duha ka tsika. Ay, Miga, manakay mo. Mga walot tayo, boss, oh. Tara, sakay na mo. Librehon ta mo. Ah, libre. Kasi, panakay na mo. Sakay na mo. Hoy, asa man ka? Bilin na ka, ayaw pagkuban-uban. Uy, bilas go. Yung ka, mang libre ka. Sakay ko. Oh. Aksyon na biyak sakay. Nakya. Di ka mo nahog. Ay, galas go. Man ang tawanan, eh. Galas go kang guwaw na kagano na abot ang ka diri ay. Ay, ate, katawa na kagano na abot